Sa kusina ka, bro. Dili ka magniwang. Pas sila na humanandangan guys, kaya nagulana. Muna lang natambakan. So nagundang man sila pagtambak. Kaya nagulan, kusog yung ulan. Ato sa hiposan na ni guys, kaya nagkalamukat. Kita na po ng manghipos, kaya humana sila. Naunsa ka? Kaligo sa uwan niya, na dyan nagsuksuka. Kaya dito, dagan-dagan dito, paingon, oh. Nagluwag akong silhigon diya, kaya sila nagkutkot sa ilang gitambak. Kina! Habong na ilang natambak na ni guys, oh. Tara ko yung magluto na ni guys. Nawag tanda kay i-upload. Naos. Unang advertise. Ah!
Kusugid ang ulan guys. Pagkaligo na ni. Mimi! Hagoy nga nagkaligo. Nagpayong-payong may noon. Naunsa ba? Umulan, bumagyo. Ayos lang. Ready na atong panihapon guys. Doy, mga takdoy. Ready na atong panihapon. Bulad atong sudan ka na. Noodles na. Ang nilutuan sa bulad, wala na ako hugasan. So muna ang hitsura niya. So mga na to guys. Ready na lang. Nabali na mong kananan kaya mong lamisa tuwa sa gawas. Hindi naman para sa nila. This is all that is the game search or what you see when you can do it. Inin. Nadoy. Amang sausawan lang lasa. Wala. Suka deh. Wala na suka. Yaman na ang kulay. Wala na sulod. Sige na, pangalan. Sabaw kami. Ito ka abay nilang lang ikaw. Nabagay na mong kananan guys. Ang bidanisa. Gamay nga lamisa. Gamay lamisa nga dako. Tataan ko ratong paagi kung sa Taglan. pinakibutang. Ya, ini dapat dia. Panihapon ta guys. Ya, Bun. Panihapon ta tanan. Mag-standing posisyon lang ta. Lami ang pinirituan sa bulad at lutuan sa lechon. Kaunta, pag na kayo dito sa biwan. Di pa naglurang-lurang naman guys. Bawi rin na ito kilid kayo. Kilid kayo.
Tuwang ka ba? Tutang. Amang ka? Uy! Ang galing ka. Balik mo na. Dinhis na si Rilona makida sa katri guys. Kanyang duyan na bugto. Yang duyan nung to na bugto. So, dana sa siya makida sa katri. Kaya pa na-repair yung duyan. Good morning guys. Nagtiwas si Alan og tambak. Dani among tambak ko nun. Kay luag pa kayong tambak nun guys. So, gitambakan ni Alan og tiwas. Muna yung kariton ni Alan. Cartoon. Iabot pa na niya pagkalot diyo. Luwag na gid niya tong silhigon. Wapat na nakapanilig sa silong guys. So kay perti pang basaa. Kay kusog kay ulan kagabi. Napuno gud ang akong gisalo dan na gabi. Nag-awas-awas ang akong salod dan na gabi. Kana kalutan pa na niya diya dapita. Kaya di pa napaigo yung itambak. Dani. Butangan pa manig bato, no? Butangan pa manig bato. Daw sa nangutan na nga ba daw kabilya. Doon na ni kabilya. May mga kabilya ni ang iyang haloblak ni Alan nga gipang pile. Kansay kat permerong pile, ikaduhay katulo dani. Sa to nga, gibutangan ni Alan og vertical. Vertical bang tawag Alan? Pasig nasayop ko. Vertical gani patindog. Kada file, gibutangan og ha? Ang butang? Pagtaruan ba? Vertical ang tindog. Ay, ang tindog ko no vertical nasayop day ko di man ko tapanday. Ang gibutang ni sa tunga, unsay ngalan Alan? Vertical, horizontal. Horizontal? Horizontal. Oh. Higda. Gibutangan ko nog horizontal kay gipahigda. Say horizontal. Horizontal di ko kalitok. Gibutangan ni Alan danhi. Horizontal din ah. Bugong siya. Daw ang kabilya nga among gamit guys is 12 mm. Dako nga kabilya among gamit dili ni siya kuan. Dili na siya gamay. Kaya na may uban nga gamay nga kabilya so kani karon among gigamit 12. Wa may nagamit og gamay nga kabilya kay mamining kan ang gamay nga kabilya manggod pag magbagyo dali ra mabungkag. Sluag pa kayong tambakunon na ni guys. Si Doydoy na gilakaw niya pagsayo nang wa pa siya nakatabang sa tatay. Muli ra to siya karon pag mahuman to sa iyang gilakaw. Kamo pang gisugo. Makuha ni siya dani. Butangan pa manig bato tayo no? Butangan pa ni siya bato. Mga kuan. Mga pila ka sako. Maghapon karon guys, mahuman ra ning tambak karon ni Alan. Then maghakot na po din mi og kuan. Bato sa baka ni karon. Ang natudan ng kuan guys, bangko mo to sa una dana kay diskanso mo to diha. So natanggal na. Ang haligi na lang mo yo pa nakuha. Tangtang na dana so haligi na lang. Hello, bro!
Nging. Sama na doy. Itanggal na nila akong halayan. Wala ko'y halayan na na. Kay buton man ang haligi. Tanggal na lagi na to. Utik ba? Utik. Tayo mag-iyuta. Laong nga kayo ba? Katuya. Tuya ka doy-doy tayo. Da mo na. Ayaw! Kus kagay robot to. Ligon pa man ang haligi, oh. Ay, kaya haligi nas kusina. Ay, ligon pa man na, pwede pa na magamit. Asa na po? Danay pa, ikanaw ka doon yung pagda diya. Bukasi. Daan na yung parkinganan motor. Parkinganan mong baga. Ano kayo siya? Pangwano na lang. Ano. Nisinsilyo na lang. Ungit kinisiriklan. Puta lang nisinsilyo na lang. Sinsilyo na kung na ah. Wala man yung kwarta na kay diskanso man na. Nang kwarta yun. Ano na ako, mga kwarta lang hindi na. Dala na haligita na, kwarta na. Pilang sir. 25 centavos. Yan, bukan eh. Kudu sumpuk kaon karagi ka doy ba? Parang Ay, pagporo na katamper niya, ay patagpatag ka na. iyo pala ligida na dali pinamay. Agay, ligida. Ikaw kuno ligidan nilang de. Ala. Ungit pagid ni mo day. Ingani pagid karon. Puyo ba? Puyo day. Ungit sining kanahan. Yo. Bakit na yun? Yo ba? Nak, una pag mabaslan na. Ye. Baka na ba? Ungit pa ni mo doy. Ano yun? Pag... Ito, patag ni. Kuya ba? Katuya. Bili na, iluwi na sila. Katuya. Wala na sila hilabot kaya. Sino? 83. 38. Nay! Parang pagkakit po sila. Una sa ni Dani kami paggawas mo na ito Dani.
mo inauban na ako. Laon na. Diyan koton. Kani? Ako kutkut day. Pala na lang pala. Wala ba day? Ay, piko din nila ko. Ay, gamit piko sa tatay. Tikbo. Igang ba uy, marami bisan. Dahil si oras na But lang. Asam sinapit las 12. Di kapit tuyo. Kuya. Pau? Oyo, doy! Ay! Landas ng bataan ka. Init ni kanahan. Tita, ito gaan na na. Ako dyan. Pamasikan ko dito nila. Burn out, guys. Hatid na may mga lobat. Ang power bank na lang. Mabit ko charge. Yung charge dyan, pinakal tayo ng gabi. Ako dito na din charge. Gamay na lang kuwang, guys. Gamay na lang kuwang para mahuman na gid siya og kuwan. Mahuman na siya og tambak. Ano kuya, ano? Pau? So man na duy. Tingin siya gawin, alam niyo, kapit na mapatag. Wala ba sa nagkakapit? Sala ra ni Dani, guys, sala. Ang pwede lugar nga na yun. Ay mo. Ang kwarto ni Relona diha ray butang. Pero Repero na siya kay man kwarto ni Relona. una kwarto gud. Nay mo. Na ya kwarto ni Relona dana. Nara ya pertan ni mo. Dito na kusina ka bro, dili ka magniwang. Agoy lang. Ilain di ka ni Doy-Doy alang. Agoy, kaluoy sa nilang lang ilain ni Doy-Doy sa kwarto. Sirbutod yung beto ko bato. Katsitay lang. Piat City day lang. Katsitay na bumidilyo. Kitsa ang vlogger. Ang nagugol.
Gamay na lang guys. Gamay na lang ko ang tambakon na ni guys. Kwarto na lang dayon. Kwarto na to. Kaya dia satu kwarto tay tambakan pa na. Kuha na tayo pa. Sinuod ako. Sa kuanan. Sobra anak. Nasobra no tambak. Dahil nyo namangid ko sa sala dili. kay. Wala din na level na ni sa Kuha na lang. pikas kwarto. Ang kana diya sa kwarto ugma, dinhi na ipadulong mo. Langos na. Kulangon pa. Langos na ito. Di man na imo kwarto din ni kusina dito. Ikaw lang man eh. Iwas niya. Ha? Tundok niya. Niya. Kay kayon pa na na. Mo. Luog ka sa lugar na. Hmm? Luog ka sa lugar. Ah, luwag para luwag imong baylihan. Luog ang hinuunan dali. Ha? Parang magkaluwag sa mga eskwela ka na ah. Luwag ko nang hinloono na ni Luna guys. Luwag it siya. Ang kusina din niya sa dadapit na. Mag-diving na mida sa kusina. Simito kaya bon. Divingan na lang kusina diha guys. Nakasala rin lang ba na? Ha? Dito taas ya sala lang lang. Ay na, ito na may abuhan na ito. Lagisan lang. Kumpleto na lang. Atot lang ko na lang. Ato pa na kugun niya lang na balay. Unsa? Biyakin pa na siya. Ang tinuyaw dia. That's Unsa sana yang tampir nga? Tangan ani mo kuan sapo. Pilit. Ito ako lang. may pawis na naglutot do yan. Okay kugdo. Tangin ko ka ano yung sapo na para lumibin. Butay sa ko ng tampir doy. Todo yo. Masadra. Yes, Sandra. Ano may baligyan na na. Yung sigo sa ako sa butang. Wani sa nauna ito kay sato. Putusa. Dito rin na mo kwarto. Bahala kaya. Hinluin na to. Kaya walang manay kwarto siya. Nalungkot. Tira bakal katulog kay white pom. O wala na, dolan sangi dayon. Walang sang. Kapit sa kin. Ah, martilyo day. Oh. Alan. Wala pa rin siya pwede hindi ka na eh. Ano pa ko na lang kay humo ko maguna na lang. Baman. Taas dani. Dini kumupo. Kulangan pa lang isa kapay lang. Ay pagpangoreksyon dia kay di bagi di ko trabaho na. Kalbong ikakaroon dia. Ano yung gid? Apil dito kay taas dito. Wala gamay. Kulangan pa lang isa kapay. Apil ko na ako. Isa kapay lang ako ang dani pod isa kapay. Apil ko na na isa kapay gyud mo na. Wala na sakto na nadana. Kala. Hmm. Uy, sana. Ay, good po na siya. Na. Toto mo ay ba yabi ni mo daya taloy. Ikaw na. Na kay tunan pag drive sa motor di man agkuan kay di man nagpaminaw. Kay gahe magulo ag tudluan. Ala, agtudlo sa kanang agtuglo doon. Tudor ikaw raga kumuta Agtuglo ko doon niya. Tarong sa mo di pagtudlo. Gituklod niya niya. Gituklod yung motor. Hindi nakapalulaw sa Ang iya magin nga makapalo si Luna. Lang kay magkuan lang ka lang kanang dili katong scooter ba? Karito. Imoy na siya scooter doy. Scooter yung at O pare ka uyungot nga scooter ba kay aron mo to yung sakyan mo eskwela ka. Ang pagpangas kapon sa Itulura din. Itulura din mo.
dakpan lang sa pulis na mo. Ano na? Sakpan daw. Dakpan. Inyo na ni mga sir, nabi na akong motor sir. Wa biya ni kwan. Hindi siya, wala na. Wa ba ni restro. Good. Kina na. Ulo biya sindangan nagian ay. Kasi nangan nga ni magagi mag-scooter ka. Bahala gaya. Sakto na yan si Tio. Kiyo murag. Ba mo naglibilon? Tulungan na dia. Lam na ne. Ciwi mo yung kabilya. Ikaw trabaho lang. Ikaw tao, doy dia. Angos-angos, hindi mura sindoy sagi. Ikaw na pagpagabit yan ka gigawin. Teko kay bukton de. Hip. Taga. Paggugot tayo sa snack na, di pa ka makailan na. Ay, kaya itong kanang stand nga sundon-sundon ka na. Ay ba? Ay, kaya itong stand nga sundon-sundon ka. Bisa asa ka pa dulong. Pat ko drone. Dran! Marag tala dran! Airplano mo siya. Ay, airplano. Ano? Airplane daw. Hinluin na imong kwarto dia ba? Diya, malalaki. Di ano kuno ka makatulugon niya ingon si Didoy. Itong pet city mo ko. Topi din niya dia doy. Ipo sa gaya. Ipo sa gaya. Nakita naman. Anza? Anza? Kita lang brief niyo. Bakit brief na Didoy nga gisi? Damak ko. Damak brief niyo. Ibigin ng brief. Ito nga. Hiwi rin ba yung kabilturan na rin? Kani dani tayo. Dugangan pa ni. Mag-finalize na. Bye. Wala na. Tayo mo nga tayo! Tatay! Hiwi! Diyan na naglisod. Mureksyon oring di panday. Pandaot. Cellphone. Sikat ka rin. Ay, mag-apply ka ito siya po apo na eh. Di ba mag-unhappy? Ano? Ay da. Sipo apo ba? Sipo apo. Mahuman rin karon guys maghapon. Sipo apo na abot ng Thailand.
Gusto ko na rin. Liko pa di. Sa? Kutulong ko ba ito? Lapad pa kayo mo likod lang ah. Murag litsunon. Para ka nang litsonon lang. Labor ba mo basig? Dako lugar na halin kong litsonon pa. Dugay na ko kaon sa palit dito. Dugay na ka nakakaon sa. Okay. Sana siguro ka simbutuig. Paghilom lang. Ay. Kaon ko dito. Ikaw ang pagkakala itong ini Robert din ni Tito. Birthday ti Juby. Mura. Isa na kapuan. Pin. Igawas din ang kahoy dahil ibalik lang mo kung hindi niya. Oh. Mo din magulay. Bukat na kidi. Gaan ko. Litsunon. Litsunon na siya, litsunon. Anak na sa kuan. Anay nga baboy kana baktin. Kato akal. Ikaw, saan ka? Tao. Ay, stanay! Nay, guba na yun. Lang, panghumuli ng tarbo isim tatay lang kaya ako ng kusuhan karon. Sabaduman ka rin na ito. Ugma, pangigo sa dagat. Alay. Alay. Pangigo. Uban na ito. Come away the way. Ray! Awan, basta na yun. Sabay lang. Unsa ka lang? Go pa lang po. Gigutom na ka lang? Ang ko mga snack dito lula lang. Ko, is na. Magpalit ay snack dito lula. Gigutom ka? Gigo to manager. Ito na. Noon sa trabaho mo. Ito na doy. Ay, gusto yung tatay oh. Uniform nila ay. Perfume. Tampiran to ko. Bakit ito to? Perfume sa motor. Pwede snack nita. Nita. Di awal pag yung segundo. Yan ang gilibel ni Alan na guys. Kaya yung tansiti ka anak, di ko ba lang nilil. Awa na yung tinabukuan ng hugaw el. Huwag niya po siya nalibil kay. So atong ipalitan na itong mga trabante sa snack guys.
Mga snack daw sila. Makauli. Amang baso ni mo, Doy. Tayo, tatay na yun. Mimi, nagkaon na si Mimi sa iya. No, trabaho ba na? Medyo ba na siya? Nara, naray mo. Naray mo. Ang luod na. Oh. Huy. Naray mo. Na, mura lagi na siya. Naray mo. Naray mo, inomong ko ni karon. Ari. Inomong ko ni de. De. Kuha na bakit tuglunan langaw. Lablab yan na siya ni nanay. Bye. Apala ka diha. Stop kabanti. Naray mo din. Pang-snack ta guys. Hindi mo yun. Stop mo yung kape lang. Ito lang na ko. Tigda mo doon diya. Gracia. Bugna mo, de. Bug na bitaw. Lagi mo po salan og lamisa guys. Kaya ang among lamisa kape tuya naman to. Temporary forever ni nga lamisa. Temporary forever. Di ba liki? Ha? Murang temporary forever. Temporary forever. Mukha ni, temporary forever. Dewa na nagkaligo. Video ito pagaling mo ako. Ito ba dyan si Ridoy guys, kaya natulog sa tab. Natulog si Ridoy sa tab pagkaligo guys. Ipaawas na doy, ipaawas. Palitan ko na lang dinig Mansell. Mansell. Oh, ilan sang niyo? Ilang sang na pigi kayo? Di kabot. Sama ni mga di mag-abot. Ito pa isa oh.
Panggawas na yung mga tabla. Tulis mo na kaya ito binili ko sa Saan yung Marco? Ay, Marco. Diyan na. Dala na putang sa ali. Oh. Ha? Oh. Ay, tabla. Ikaw na kaya ito butang na sa kuno. Kano ako sa libilo? Kani mga gagmay di ano eh. Ano tayo plastar? Babag mo dia sulod. Ha? Isulod mo dia. Dala naman eh. Bukat. Upa ino nang lubak irong dia inuun ka. Ano yung ini ah? Tawan. Ito ra. Ito. Awak ni. Ya. Ilo tiga ilo deh. Ito video. Ito Isa pa. Isibog na lang din dapit. Kapit. Diri ka ba? Ay, pusa lang namin. Ano ta kay utik. Isa man, marag cute siya na. Ako malagi sa siya. May kung dito sa murag dako kay siya. Ibabag ba? Ano ba ko sa mo? Murag. Gamay ang isa. Dili takot ang isa pagdagamay na. Oh, sama sa utos Ay, may ka. pakuhaw na lang nato ni ah. Ini may kuhaw ng mga kahoy. Diri nato ibutang. Sandik yan. Ha? Sandik. Iana siya. Ba? Ano cute tuman mo? Di ba may kurang jap? Saban, basta. Naman ako ba kasabot niya? Isandig sa siya din head up sa kilid. Mawan-uwan na gabok diretso na. Gabok kuraan. Gamitan pong utok ninyo. Inyo na idikit dia ang salid anak dia mawan-uwanan di gabok human lumpag napanang tiil ano. Tiil na. Dibon na tiil na. Ama o eh. Dubol yung tiil na. Sibog na lang siya din. O gali na ah. Dahil tindingan na sa kono. Sa sim. Sin. Hindi nga sa temporary. Wala pa man siya na upan pagbuhos. Ay pag-ail. Problema rin mo kaya tangan tayo yung sin. Sila ng taon ng ingasa. Dingdingin na yun. Hala na istorya. Imbis ka na nung si ano. Ito siyan sa kwantay. Ito dito siyan sa kwano. Sangkal. Ayun na. Itom kayo. Ibabag natin. Ibabag natin. Dito pingo. Okay. Mura mo siya katasa na siguro. Oh. Gini kita dito sa. Ako mo sa. Huwag kayang sala, pero lisod siya pagplasta sa lamisa nga. Gaway kay. Dato nung una inoon nga dagan ibutan dia. Di na mo kapiutan kana inoon nga. Nagluod na. Nagduag na kapiutan inoon mo. Mura mo sa. 14. Ano to?
Ha? Ata fiber punta. Ba? Wah. Mga pag napastan. Cute magudya agian. Piot lagi. Ano kapigat lang? Idikit ito kabayo? Ang Di tao lugar kagwa na lapas. Di mo wala pas na. Hindi. Size naman niya. Nag-juice ba na? Hindi. Size naman nila bisa. Nag-juice ba niya? bukan ni iyalangan na to pero pangalan ta kay mo makagindingan na sen. Hindi nga. Hindi lagi dami. Eh balin ako din yung mga kahoy. Idikit lagi. Kali, ispon ka rin ni, idikit na bisa dia oh. Bangga di sekali siya oh, bangga na dia. Asa ra bangga. Ito. 17, 18, Dire? 20. Ipahulog sa dia oh. Ha? Iyo kay mo wala ako. Dili na. Mi murag ikada si tariring mi. Tarereng. Ako si. Tell is no way. Is the white kepala kak. Ano? Dito jacket wala na kanina. Awan. Usik kelas. Bakit na namin? Buntay ko. Saan ka ni? Yoro na kayo ni. Ada mi. Dira to kayo ni. Ayo, ikaw titid ka. Kadang-kadang kuan dito na likod. Ang Iyo, lagi tao na. Ah, lagi tao niyo. kapit-kapit. Dito ni likod. Kayo ko gar. Tahan budak mantil. Hindi lagi tao lagi. Di pa na oras gabantila na. Gana ni. Dikit. Ya. Nabuang na. Diyan ano ni magibulangin mo kananan? Semut niyo ga. Ako maguna gito ko dana ako yung solar o nada ni. Hanggaw. Ano ni ah? Eh pag iduot kung dili pa na siya dia plaster. So. Aku kurang awatan. Kaya magtubig kasi ko tawag tubig. Tubig nga. Sa tubig. Dili mo daw mo. Mga plato. Plato. Lamisa nga Elmer. Lumpik. Bracelet to ha. Ang gamay. Ito ah. Kato dito doon ako ibutang mga para butangan sa mga kuan. At tuminala itong ginabsan guys kay basig na islab ang himog bangko. Kaya yung lamisa nga gihimo perting habog ya. Na. Kita mi islab. Sibadi. Sagbutan na pag-ayo. Kinam day puso saging. Panamuso. Ni kami islab. Kasi na islab din higinabsan. Hawa na din guys kay yang magulang ni Alandor yung nagbanlag. Mama na lang banlag na namisilingan dani. Hawa na kailang kuan. Hala. May hinuganang ka.
Ay, hinuganan ka. Lukton na ba ni siya, oh? Ay, nasobrahan na kahinog. Tapos sa sapa. Hindi rin si Alan nagpagabas. Tabi po. Gabok na? Pwede ha? Wala. Katong dito, Jimelina. Katong sa Jimelina. Agi gamit po nila. Kani guys, mga tinanom ni Alan sa una. Kaya dani man mi nagpuyo sa una. Dinhi gid among primero nga balay. Diha among balay sa una primero. Pag kuan wala na mi nagpuyo, yang nanay din ni Alan mi nagpuyo dihang dapita. Na karon dinhi ang iyang magwang ni Alan diri pud nagbanlag. Munang iyang gidala nga slab himunan niyang bangko. Hanggang sa sili lang yung tinanom mo. Sili at siyal. Yung yodwad. Kugyom to yung bana ni Anan. Nagkapasapas maning gamatoting nga bata. Kiss ko day. Kiss nanay day. Maldita day. Suko siya guys, kaya wala giuban ni Doydoy. Nag-ato si Doydoy sa iyang lola. Naghatod sa cellphone. Suko-suko si Meme. Kaya wala giuban ni Doydoy. Suko-suko di ay. Suko-suko among bebe. Apas ka, pagbaklay. Naiputi nga ban. Sige. Diyan? Di ka madlok sa puti nga ban? Sige. Sige ka. Di ka madlok kinapon. Di nakakita sa imo nanay. Kiss ko day. Nagkalamukat pa na guys. Ato na po ng hawanan karon guys. Kaya nagkalamukat pa na dana guys. Nara yang lamisa ni Alan guys. Luag kayang lamisa guys. Di na matuya-tuya guys. Kaya ang daan tora. Himo na siya bangko. Bangko po na yung himuon. Sa may mark ko. Ayaw ni kay mga ligon. Ay, parang ka na sa door jam. Kani mga door, para ni sa door jam, kulangan pa ni siya. Forma na yung bangko ni Alan guys, na naitiil. Nabutangan na niya og tiil ang yung bangko. So, kumana na yun guys. Ato na pinang hiposan na guys. Dana na ako nagipang plaster guys. Temporary lang sa diha kaya wala pa man tay banggira. So diha lang sa nagibutang ang plato din tubig, mga baso. Atong lamisa, dako kay atong bagong lamisa. To ang bangko ni Alan nga hinimo pa ni nahinluan guys, hinluanan pa ni. Mura man gibunalan sa halas, nagbawog-bawog man. Bawog-bawog yang kahoy guys. So humanag tambak na ni Alan og ni Doydoy. Sa wakas na humanag siya og tambak. Mana nila ni og tambak guys. Pabantukon pa ni siya, ano din pagbantok na kayo, pagfloringan na, kaya naunlod naman, dugangan na po ni siya og tambak. Kaya aron malibil gid ang iyang pag flooring. Luag-luag ang atong sala. So ayan.
So hinay-hinayan lang nato ni guys kay di man ni nato mabigla. So hinay-hinay lang, hinay-hinay hantod nga mahuman siya. Dani gipamutangan na ni Alan na og kabilya. Dana pod gibutangan po ni Alan ni sa kabilya gibabagan po na niya dag kabilya ang tunga. Ay gikan sa ikatulo ka pile. So murag nindot natong paminaw nga na kuan-kuan na nahinlo-hinlo na gamay. Agkakuan na gid gyapon siya sa hinay-hinay. Diba? Dawang katong mga diha lang sa nagipamutang sa suok kay wapay kaplastaran ana. Ato ra na sa pangitaan og kaplastaran. Og si Doy nara. Hanggang dito lang video ko guys. Maraming salamat. O daghang kayong salamat sa mga silent viewer, solid supporter, sa mga subscriber. Daghang kayong salamat sa inyong tanan-tanan. O sa tanan-tanan na. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Sa hindi pag-skip sa aming ads. Sa inyong pag-support na mo permi, bisan tod, o balik-balik ang among content. Dili gyud mo agkuan. Sawa sa pagpanood sa among mga video, sa among mga vlog. Ug daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan guys. Hanggang dito lang video ko guys. Maraming salamat. Og bye-bye. God bless you all. I love you all guys. Bye. See you next vlog.